morning. Oh, ba? Good morning. Mayong hapon, buntag. Day, may buntag, Day. May mo na yung mga bata. May buntag. Galit ka. May buntag. Boss. Nakabisita si Ro. Boss, may buntag. Nakabisita o. Jadi SM marketing. Rinan. Boss, ako nang nahatag ni boss. Kita mo ko sa katong nagpicture ta. Ako na nahatag ni Inday Judith o ni boss Chilo. Salamat kayo daw. Thank you, sir. Serinan Agodo sa GDC Marketing. Dagang salamat ha. Iba man dari nagkuhan mo ron. Katong, kisa may nagpakaon na to, kini. O katong manghod. Aka na. Anong tao na masuod ang kuan ba? Makuha na nimong 5,000 nga kanang followers. O siguro masuod ang stream ads. Lagi ka na lang ito. May na lang. May na lang boss kaya ron kuan ba? Boss, dalig payo ha. Dalig payo. Kay Noroy ta. Doon sa naging ka rin nagkaon. Ikaduha na to magbisita diri last December to. December niya karon January na po. Before Christmas. Boss Rinan Agodo from GDSM Marketing, daghang kayong salamat. Ako na natunol ni Inday Judith ang imong gitunol po niya kuan kayuhan. Salamat o Thank you, nga. sir. Daghang salamat o God bless perme. Kay maghihatagon sa kay ka. Mo kuan pod sa atong mga hangyo ba. Salamat, salamat.